and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kibagat lang ko nimo. Tutak sa kawatan ug tulisan sa katawhang Pilipino. Ha? Iya sa pagkasap si Tintin Anaw. Nag-aabot pang gininhawa na kung ginuko di mo, Demire. Pero okay lang kay mahuwasan sa mo. Ibili yun mo nga ang higadagas awaaw, ha? Pero bisan doon na pa'y musaksi sa kung pagpatay karon nimo. Mamatay sa... Dayan! Luwig ka! Dayan! Kaupan mo! Mga pasista mo! Tuta mo sa animal na presidente! Kamat, ano mo? Pasista ka ng animal ka! Patay! Di na kalikayan. Tinanapat yun na lang yun. Oh, patay na siya. Tara, basig may kauban na siya. Dali! Siguradong patay na to. Kakita na ba sa sibong naong? Sa dughan o sa naong sa maigo. Doon na pa'y mga lama sa mga duko ang kadalanan. Oh, unsa man. Nakita na nimo ang palibot. Dili mayo nga magdugay ka dinhi. Bisan ako, dili mayo nga magdugay sa dinhi. Unsa kay kahimtang sa mga tag-iya ng duko sa kadalanan? Unsa kay ilang kahimtang karon? Oh, Mary. Nakadungog ka ba na ako? Nisakyan na nga nagblinker. Nagpadung din eh. Nagkadul din eh. Mary! Wala PIB mga komunista! Huwag natin lang naman sa mga ko na! Patay mo! Misukol ang mga didak pang mga kauban, Mary. Nga sa kaya ang 6 bay. Mga sak! Sayawa! Ayaw, Mary! Ayaw! Sakit sa mga yawa! Mary! Ayaw sa inyong mga panaw. Mga kauban. Mary, napati nila ang imong hilak. Nagpaingon na sila din eh. Matakpan kita to ha. Dali na! Mamatay na kon mga matay! Dili ko mudagan kay walay panahon! Mamatay ko nga musukol aning mga pasista! Mary, Colored! Colored! Kaya may armas yung dalawa! Paudagan niya. Yes, luwas na mo kinabuhi. dili, Mary. Mag-unong tayo ha. Hey! Mga komunista rin kayo, no? Mga PI kayo, mga aktivista. Sige, Sige. Please stop it! Please Oh. stop it! Please let me introduce myself. I am Father Tomitio Salvador from La Sociedad de Jesus. I'm a Jesuit priest, my son. And Kilala mo ba itong dalawa, Father? kilala ko kaayo itong dos. Kilala daw sa kuriyong paring ito, oh. Yung dalawa, oh. Kilala? They are my church workers in my parish. Okay, okay, Father. Okay, Father. Yes? Go! Dalhin mo ang mga workers mo. Thank you. Thank you so much, my son. Wait, Dali Father. na ka mo.
Wait, Father. Dali lang. Yes? Itong lahat ng mga patay ay lumaban sa amin. Nangagaw ng mga armas namin. Kaya wala kaming naisip na paraan. Stop them. You did the right thing, soldiers. That is your duty. Thank you, Father. Magkalaga na kayo. God bless you. Tana, mamauli na kita. Padre Timoteo, salamat sa imong tabang namo. Kung wa ka pa moabot, tingali, patay naming duha. Porque nga dito man kamo sa mao nga place. Kiman ka ninyong gibuhat dito. Oh, Diyos míos. I saw it in my own eyes. Kay barbaridad. Grabe na kayo ang mga hitabo karon sa Pilipinas, you know. Are you activists? I will repeat. Mga aktivista pa kamo. Makibaka ko, Father. And you, my son. Kabataang makabayan, Init na kayo ang inyong kahimtang karon. Kamong mga KM. Tunay na gani mga listahan ang mga pasista sa mga hardcore sa deaf mass organizations. Ugo, ikaw, Intay. Inday? Makibaka. Of course. Makibaka gyud ka, Mary. nahibaw ka kung unsa si Mary, Father? Ako, imo ba siyang nahibawan ng akungan? Of course, Rodi. Unsa ka man di ay, Father? Bueno. 3 días. This day ahora. 3 days from now, I will go home to Mexico. Porque I also is very hot. Na también tiene. Nga naman. Because I like Christian Marxist. I am a long-time supporter of Marxist doctrina. Jesus Christ! Diyos mio! Mamatutili kita tris sa mga pasista! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!